Bueno, maayong hapon sa ato usab nga mga higala karon nga naminaw o sa ato usab nga mga suki nga tigminaw nga nagasubaybay nato programa sa Timbangan sa Katarungan. So kanyang ilagad Brother De La Piña manasab ang uban kaninyo sa usa ka oras nga tulumanon alang usab sa pagtuon sa balaang kasulatan. Sa di pa ta magsugod bagampo sa ta. Minahal nga Dios kan ikaw sa mga langit dining hapuna sa among nga pagtuon sa imong mga pulong kaamahan ang magipasalamatan kanunay adiin kini nga mga pulo makatabang namo sa pagpangandam sa among lingon sa imong duol nga pagbalik og pagsabot sa tinuod nga mensahe. Amo kini gisalig pinagi lamang sa imong bugtong anak nga among manuluwas. Amen. Bueno nining orasa atong tagaan og pagtagad kining adlawng igpapahulay kung unsa ni kaimportante sa atong kinabuhi. Pasti pa ta magsugod awit sa ta. strive
Pero salamat no og mo tong awit ng higala nga why have you chosen me, no? Mo na nga sa kadaghan igsoon sa matud pa diha sa mga katawhan o ngano kang gipili matas Ginoo mahigala. Mo nagingon gipili kas Ginoo para moadtog langit, wa ka pilia para ibutang sa impierno. Pero masugot sa dili, adunay mga tao igsoon nga siguro gustog langit pero ang hunahuna mo'y langit pero ang binuhatan para impierno man. So wa kay mahimo ta diha. Napoy uban siguro nga hunahuna pud impierno nya binuhatan pud langit asa kay maayo ani magkaigsunan. May siguro ning giingon ba nga magdungan ning hunahuna og buhat. Ang hunahuna nato langit mao na nga ang ato sa binuhatan para langit pod para siguro ba kay balom kita nga ang atong kaluwasan ipasi man sa atong binuhatan. Nagiingon nga ang atong padulngan basihan diha ang atong binuhatan. Dili basihan ang atong kwarta, dili basihan ang atong kabtangas kalibutan nga maangkon. No? Dili basihan ang atong edukasyon nga atong kibali makabot ning kalibutan. Matud pa sa 2 Corintios 5:6 nga kitang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa atong lawas maayo o kundaotan. Mo na nga kung maimpirno ang tao, buti pasabot nga naghimog daotan. Malangit po ng tao nagtuma na sa kabuton sa amahan. Mo nga nining orasa atong tun-an kining adlawng Sabado, no? Adlawng igpapahulay unsa man ni ka importante sa atong kinabuhi. Kay kun imong basahon ang Biblia mahigala, tun-an nato na adun ang usa ka semana adun na may 7 ka mga adlaw nga na-record diha. Og sa tanan diha nga mga adlaw nga gisigutan, ang Sabado mao'y gibutang sa napulo ka mga sugo. Og naibaw ta nga ang napulo ka sugo gisulat sa Ginoo. Gisulat na sa tudlo sa Dios. Diha sa mga papan nga bato. Mao na itong mabasa diha sa Exodo 31:18 o Deuteronomio 4 versikulo 13. Nga matod pa sa Ginoo nga kadtong nasulat nga napulo ka sugo diha sa dulo ka papan nga bato tumanuntos mga tao. O nang uban bingon pod nga matilabot anang napulo ka sugo brad. Gugma naman taron, grasya naman taron, pagtuon naman taron. Apan igsuon dili pwede na nga may tabo. Kay kung ang tao miingon nga wa nay balaod, delikado na nganuman gubot ang atong pagpuyo ng kalibutan na kung way balaod magkaigsunan. Mo nga niya ta sa adlaw Sabado karon. Kung ang Biblia may atong basahon, unsa maning adlawng Sabado? Unsa maning gitawag nga adlawng igpapahulay nga na-record sa balaang kasulatan? Sumala sa Genesis 2, uno paingon sa 3, ada na-record ang gikan pa sa gitawag kreasyon nga sa pagkahuman sa Dios sa paghimo sa kalibutan, ang Ginoo may pahulay sa adlawng ikapito. Klaro. Ang Dios may pahulay sa adlawng ikapito, unya nagbalaan, ug nagpanalangin niini. Sa ito pa, kung imong tanawon ang record sa balang kasulatan, kung ang tao magpahulay po sa adlawng ikapito, ug magbalaan sa adlawng ikapito, kanang tawhana, nagsunod na sa gibuhat sa atong Dios. Nagsunod na siya. Pero kung wala ka mapahulay ikapito ka adlaw, wa po ka nagbalaan ani, wala ka nagsunod si Ginoo. Pero kung nagpahulay ka nagbalaan ka, nagsunod ka. O niya ang imong gisunod ang atong Dios. Kaya sumalapas record sa balang kasulatan, dili man yawa ang nagpahulay sa Sabado. Wala may mabasa may galang ang yawa nagpahulay sa Sabado. Wa pa'y mabasa nga ang yawa nagbalaan sa adlawng Sabado. Ita kabasaan na Biblia magkigsunan. Ang atong nga basa diya nga adunay Dios nga nagpahulay sa adlawng Sabado.
adunay Dios nga nagbalaan sa adlaw Sabado o adunay Dios nga nagpanalangin sa adlaw ipapahulay or adlaw ikapito. Na wala na may lain ani mahigala kining adlaw nga ikapito. Kung imong tanaw nigsuon ang balaang kasulatan na klaro man nakaayo gyud. Klaro man nakaayo nga ang buti pasabot diha nga kining adlaw ikapito mao maning adlaw igpapahulay. Nga sa pagdagan nimo diha sa listahan sa mga pulong sa Bible nga good news kung maayong balita Biblia gibutang dito nga ang adlaw igpapahulay mao ang ikapitong adlaw semana Sabado. Di na ginamalalis bisan pag unsa pag mga bersyon sa Biblia ang basahon. Kaya nasulat na diha mga kaisunan matubig ingon di na ginamatabang. Adlaw igpapahulay ang ikapitong adlaw semana Sabado. Na karon sa diha nga nagpahulay ang atong Dios nining adlaw. Iyan ang gisulat, gibutang sa napulo ka mga sugo. Sa unom ka adlaw o sa pito ka adlaw semana, usa lang ka adlaw gibutang diha nga mao ang adlaw Sabado. Nga mabasa na sa Exodo 20 bersikulo 8, 9 ug 10. Nagiingon diha nga, hinumduman nimo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton nimo ang tanan nimong buluhaton. Apan ang adlaw ikapito mo'y adlaw nga gigahin alang sa atong Dios, adlaw ni nga igpapahulay. Nining adlaw dili ka magbuhat bisan ang imong anak nga baig lalaki, bisan ang imong sulugoon, bisan ang imong kahayupan, ug bisan ang mga dumuluo nga nagpuyo sulod sa imong panimalay ayaw nagpatrabaho. Wala may laing sugo ani nga sa unom ka adlaw, sa usa ka semana, pito ka adlaw. Pero kining unom ka adlaw patarbahoon ka. Pero kining adlaw ikapito dili ka pwedeng motrabaho ani. Once nga motrabaho ka niining adlaw ikapito, ang buti pasabot nga naglapas ka sa badaod sa Ginoo. Mo nagingon nga kung motrabaho ka sa adlaw ikapito or adlaw Sabado, nagbuot-buot kag imo, di ba? O nagbuot kag imo. Ngano man tungod kay ang Dios nagsulti man unom ka adlaw patrabahoon ta. Buti pasabot nga kining unom ka adlaw kitay magbuot ani. O walay problema mag-unsa ka diha basta maghimo ka lag matarong maayo, matulog pa ka diha, magsistorya pa ka diha. Adi ka na problema. Dili maningil ang Ginoo na. Pero kining adlaw ikapito kun imo na ganing lapason, mo nagiingon nga maningil na Ginoo. Kay balaod naman na. Unya kun ang tawo magsigi og lapas nining adlaw Sabado, hantod maabot ang kamatayon mo resulta man na igsuon sa impierno. Tungod kay ang sala bayran magkamatayon. Una kung magsigi taglapas ining balaura manghigala atong hanunaon pag-ayo. Alkansi kita. Karon. Ang adlaw Sabado gibutang na sa napulo ka sugo. Ngani sa karaang Biblia nga gitawag o Latina Vulgata. Kanang Biblia igsuon nga wa nay baligya karon. Ang ikapitong adlaw diha Sabado ug nabutang na sa napulo ka mga sugo. Kung naa may Biblia ana igsoon, no? Kung naa may Bible ana, ako na mag-Biblia na. Nagibutang dito nga santusa ang Sabado kun pahulay. Naana sa ikaupat ka sugo sa napulo ka mga sugo mga kaigsuonan. Okay. Gawas nga kining adlaw ikapahulay. Nabutang sa napulo ka sugo nga ang tao dili patrabahoon nining adlaw naapay nabutang diha. Exodo Deuteronomy 16 bersikulo 8. Og sa ikapitong adlaw panimba kamo. Sumala sa gisugo sa atong Dios. Mabasa na diha sa Deuteronomy 16 bersikulo 8. Kasi ato paggawas nga ang adlaw Sabado mo'y pag-undang sa pagtrabaho nga mo'y pagpahulay. Gisulti ka po diha nga adlaw nga ikapito, adlaw sa pagsimba. So, kung imong tanawon igsuon ang balaang kasulatan, no? Mauna ang gisulti sa Biblia. Nga gawas nga ang adlaw Sabado, adlaw sa pagpahulay, adlaw pod sa pagsimba. Kani nga basta nga ikapitong adlaw
panimba kamo. Sumala sa gisugo kanato sa atong Dios. Niining adlaw dili ka magtrabaho. Na laliman ka. So, naay kalainan. Sa uban nga mga adlaw, gikan sa bato ba Domingo, paingos, Bernes, di ka makabasa diha nga umpahulay mo. Di ka makabasa diha nga panimba mo. Panimba o magpahulay. Hinoon, pwede magkamusimba ng Merkules gabi o sa uban nga mga panahon, makasimba kay o mahisgo talag ngalas Ginoo, daghan mo diha, sama rin po nag-worship po diha. Apan lahi ang adlaw Sabado, nga naman, ay dili ka pwedeng mo trabaho. Mao na kalahian sa adlaw pahulay. Karon, sa laing bahin, sa Ezekiel 20, versikulo 12, usa pa gyud ang nabutang sa Biblia, mahitungod dining adlaw Sabado or adlaw ikapahulay. Niya, ato basahon. Labot pa usab gihatag kanila ang akong mga adlaw ikapahulay aron mahimong timaan taliwala kanako og kanila aron sila makaila nga ako mao siyuba nga nagbalaan kanila. Unsa daw? Ang adlaw ikapahulay gihatag nas tao. Wala ihatag sa mananap. Bantayan niyo ha? Ang adlaw ikapahulay kung Sabado gihatag nas tao. Unsa may tuyo para mahimong tima. Kanabang mahibalaan ka nga kung ari pa kay suon sa mga mananap kung naa kay baka bitaw na manay mga timaan nga ibutang diha nga kana imo ginang baka. Isa pag mawalan o kawaton mga diha pero pagtan-aw ay tatak diha mahibalaan diha nga imo din ang baka. Mao sa nang Sabado. Nga ang Sabado mahibalaan kang anak kaniya, katawhan kaniya sa atong Ginoo kung mupahulay ka sa adlaw igpapahulay. Ngani Ezekiel 20 versikulo 20. Dingon dito, balaanan ninyo ang akong mga adlaw igpapahulay aron mahimong timaan taliwala kaninyo og kanako aron kamo makaila nga ako masyuba nga nagbalaan ninyo. Matod pa ni sa atong Ginoo magisunan. Nagisugo ta nga ato ning balaanon para sa atong pagbalaan makaila ta nga naay Ginoo. Naay nagbuhat na to. Naay nagbuhat sa kalibutan. Pero kung dili ta makahimo sa pagbalaan nining adlaw nga pahulay, wa kita makaila nga naay Dios. Wa kita makaila nga kining kalibutan nagibuhat na si Ginoo. Ngano man, kung wa ta makahimo sa pagbalaan niining adlaw igpapahulay. Na unsaon pagbalaan? Ang adlaw Sabado, pinaagi sa pag-undang sa imong pagtrabaho. Pinaagi sa pag-adtog simbahan sa pagsimba. O pinaagi sa paglikay sa atong kaugalingon nga mga buluhaton. Atong kaugalingong kalipayan sa adlaw nga balaan. Matod pa sa Isaiah 58 versikulo 13. Okay, bueno. Ang uban igsuon nga mga katauhan, mga magwawali, no? Wala sila problema anang Sabado dan tugon. Kay matod palagi nila away problema na ba kay tuo mi anang Sabado nga maunay adlaw nga igpapahulay pero alang nas mga Hudiyo unya pag-abot nas bagong tugon wala na nang ading pahulay. Mga kaigsunan, okay ra unta kon nabay ebidensya ba, no? Kana bitaw musulti ta nga Brad kanang Sabado sa bagong tugon wala naman na. Kay sa daan tugon pa na siya. Kanang unta iso nga pagkasulti, wala ta na problema kon naay ebidensya sa Biblia. Kana ba unta nga pag-abot na sa bagong tugon gikan sa Mateo paingos pinadayag, wala na kay mabasang adlaw Sabado nga gitudlo. Wala na kay mabasa nga mga apostolis nga nagsulti may tungod dining adlaw Sabado. Kana unta kun wa na kay mabasa ana, kay murag mutuo gid ana. Pero samtang nga naa pa kay mabasa, mo nagiingon igsuon nga dili pwede nga matuman ang inyo ang sa mga apostolis mahimong bakak. Dili pwede nga ang inyo mo'y tinuod unya ang mga apostolis dili mahimong tinuod. Nakaron,
sa 12 ka mga apostoles. Magisgot tag mga pipila ka mga apostol. Nakauban ni Ginoong Hesus panahon sa iyang pagministeryo dinis kalibutan. Okay. Nadia si Mateo, si Marcos, San Lucas, San Juan. Kining upat igsuon ka mga apostoles. Nagsulat po mga libro. O kanang Mateo. Now karon, ato tanawon San Mateo, unsa may iyang sulti may tungod ni ining adlawng igapahulay. Nawala na baka ni sa panahon niya or naa pa ni sa panahon ni San Mateo. Mateo 28:1. Ang title diha, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Now, niya pahayag, og sa paglabay na sa adlawng igpapahulay, og nagbanag-banag na ang unang adlaw sa simana, sa Maunas King James Version, sa Bible na Good News, sa paglabay na sa adlawng igpapahulay, og nagbanag-banag na ang buntag sa Domingo. Okay. Sa maong bersikulo, mga kaigsuunan, Mateo 28:1, nagisgot diha og duha ka adlaw. Unsang adlaw? Adlawng igpapahulay. Unsa pa nang usa? Unang adlaw sa simana. Sa laing bahin, adlawng Sabado ug adlawng Domingo ang gisgutan diha. Sa maong bersikulo nga atong gibasa, ang adlawng Sabado mo'y adlawng igpapahulay. Ang adlawng Domingo mo'y unang adlaw simana. Kana mo na-record sa Mateo 28:1. Laktod nga pagkasulti, nga sa panahon ni San Mateo, aduna pa'y adlaw igpapahulay nga maong Sabado. Kaya naghisgot diya sa maong bersikulo, nga ang unang adlaw simana, Domingo, mo'y pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Unya, ang Sabado diha, mo'y adlaw igpapahulay. Na kung may nguntang abroad, bagong tugon, wala naman na. Yan, pangutana karon San Mateo, nasulti dihay, ngawa na. Sunod, Mateo 24:20, matupan ni Kristo. Pag-ampo kamo nga sa inyong pagpangalagiw, dili unta maatul sa tigtugnaw o sa adlaw, igpapahulay. Pampuo na punta. Si Kristo gaingon, nga kung mahitabo, manggani ang mga paglutos, dili unta maatul sa adlaw Sabado. Kaya nahibaloy soon si ang Ginoo nga matag adlaw Sabado ng atas simbahan. Kung kana atong sundon si Ginoong Hesus. Okay, karon aritang San Marcos. Unsa na po'y gisulti ni San Marcos? Marcos 2:27. Usa giingon niya diha, ang adlaw igapahulay gibuhat alang sa tao og dili ang tao alang sa adlaw igapahulay. Unsay bot ipasabot ani mahigal? Nagsulti ba ang bersikulo nga ang tao o ang Sabado dili para sa tao? Wala. Ang gisulti diha nga ang adlaw igapahulay gibuhat ni alang sa tao. Kaya kung imong balikan ang kreasyon mga kaigsuunan, una gibuhat ang tao, usa pa ang Sabado. Mauna nga ang Sabado gibuhat na tungod kay naay tao. Wala buhata ang tao kay naay adlaw igpapahulay. Kung dili gibuhat ang tao tungod kay naay gibuhat ang igpapahulay kay naanay tao. Mo na ibut ipasabot igsuon sa Marcos 2:27. Now sa 28, ingon dito, nga ang anak sa tao Ginoo sa adlaw Sabado or agalon sa adlaw Sabado. Mao na record na igala sa Marcos 2:28. Ang buti pasabot mo, nga panahon ni San Marcos, naagihapoy adlaw igpapahulay. Wala mawala gyapon. Duha na ka apostol ha, duha na ka apostoles gisulti. Duha na ka apostoles ang gasulti nga naapay adlaw igpapahulay. Kung moingon mo nga wala na, adi pud pwede. Ay di po kumutuo igsuon nga husto mo. Unya ang mga apostoles na imong sayop. So ato ni siyang punan karong taon-taon. Ato na sampasaon ang malain na po mga apostol. Unsa may ilang rekomendasyon o gisulti may tungod nining adlaw igpapahulay. So awit siya ta, no? Unya human ng awita, ato na pong ipadayon ang pagtuon may tungod
sa mga gisulti sa mga apostolis. Humanas Mateo, humanapod San Marcos. Ari na po ni Lucas o ni San Juan. So awit sa ta. There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows there, no more burdens to bear, no more sickness, no more pain, no more parting over there. And forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Bueno, salamat no og motong awit menggala sa ato usab nga alang po sa ato nga mga tigapinaw karon. Usa ison padayon ta. Humana gid na ang duha ka mga apostolis sa San Mateo, si San Marcos nga nagsulti sila nga naapay adlaw nga pahulay. Karon niya ang patang San Lucas. O sa may sulti San Lucas? Sa Lucas 4 versikulo 16 matud pa diri nga si Ginoong Hesus matag adlaw ikapahulay maadtog sinagoga maadtog simbahan. Sumala pa sa iyang nabatasan. Tingali mo tanan mo nga anong nabatasan man unsa man kinabuhi?
ang kinabuhi ni Jose o ni Maria, mao gyapon ang gisundog ni Ginoong Hesus. Mao na nga sa pagmata niya, pagpatan-o niya, iya nasaksihan ang ginabuhat sa iyang ginikanan, mao na nga resulti niya nga sumala pa siya pagkabata. Iyang nabatasan nga matag adlong Sabado moadtog simbahan. Mao na isulti ni San Lucas. Sunod, niya, daganta ni Birhen Maria. Sa Lucas 23:54 paingo 56, nagingon niya nga ug ang mga babae nga nanguyog gikan sa Galilea miadtos lubnganan sa pagtan-aw kung giunsa pagpahiluna ang lawas ni Ginoong Hesus. Sa background sa mga bersikulo, si Birhen Maria og naa siya kauban nga mga babae. Ato pa pulos babae sila. Niadtos lubnganan ang tuyo tan-awon kung giunsa pagplastar ang lawas ni Ginoong Hesus. Sunod, ug na mauli sila. Og nangandam sila mga pahumot og mga panghaplas. Sunod, og sa pagkaugma na, og sa pagkaadlaw Sabado, or adlaw igpapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Sa lain nga bersyon, na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod, atod pa sa maayong balita Biblia. Now, unsa mang sugua ang gipunting ni San Lucas? Nga niingon dito nga, si Birhen Maria o ang mga babae nga uban ni Birhen Maria, pagkasabado na mahulay sila, sumala sa gisugo sa balaod, ang buti pasabot, sumala sa nasulat sa napulo kasugo. So ang buti pasabot, nga si Birhen Maria, nagtuman sa napulo kasugo. Gituman niya ang adlaw Sabado nga mao ang pagpahulay. Ingon na ba ng mga Katoliko may gala nga, si Birhen Maria, mato pa nila ila ko nung ituman, ilang gisunod kay inahan mas Ginoo. Unya kay Sabado mas Birhen Maria, ano Domingo man mo. Unay usad ang problema may gala. Kung mingon ta nga kining Ginoo na mo si Jesus, amo nang Ginoo. Unya pungutan na. Kunin nyo ng Ginoo si Kristo. Anong Domingo man mo? Anong di man mo Sabado? Kasabado man ang Ginoo. Kana mo ni bikil. Mo ni bikil magkaigsunan. So, San Lucas nagsulti nga aduna paggihapoy adlaw Sabado, aduna pay adlaw ikapahulay, naapay na mahulay panahon ni San Lucas. O niyag miingon ng uban nga wa naman na ron, adi mahimo na. Ngano man, unsaon pagkahimo na nga napatik nas bersikulos Biblia, bagong tugon, San Lucas 23:56, nga naay na mahulay, kinsay na mahulay, inahan ni Ginoong Hesus. Og ang mga babae nga nanguyog sa lubong. Oh, sunod. Ang atong Dios ni pahulay ba? Pahulay gyapon. Hebrehanon 4:4. Og ang Dios mi pahulay sa adlaw ikapito. Na si Kristo Dios man pahulay si kapito ka adlaw. Batasan pag niya ang pag-adtog simbahan matag adlaw Sabado. Okay. Arin na punta ni San Juan. Unsa na pag-iingon ni San Juan? May tungod ni ining adlaw Sabado. Daganta sa Juan 19:31. Sa Bible nga good news, kung maayong balita Biblia, mo ni ang pagkasulti. O ang mga kadaguan sa mga Hudiyo, bihangyo kang Pilato nga ilang bali-balion ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa cross. Gihimo nila kadto kay Bernis man. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa cross sa adlaw Sabado or sa adlaw igpapahulay. Kay ang umaabot nga adlaw igpahulay, balaan man kaayo. Naliman ka? Ingo San Juan, nga ang mga Hudiyo daw miadto kang Pilato nihangyo nga, Senyor Pilato, atuon ta namo gilansang sa krus among balibalion ang lawas, balibalion ang bitiis. Buti pasabot nga tiwasan. Diba tiwasan ba? Nga kun buhi pa pag adto nila ilang tiwasan, ilang patyon. Mo na buti pasabot sa ilang hangyo. Unsa may ilang purpose? Kaya dili sila gusto nga kadtong tulo ka taong gilansang sa krus. Apil ni ini si Ginoong Hesus, babuntagan pa to siya. Kana makaabot pag ugma ba?
kana makaabot pag Sabado. Dili sila gusto ana. Nganuman, ingon si San Juan, kay ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Laliman ka na pagkasubihan may kala. Di na matabang na. Kung umiingon si Samudal, umiingon ng mga Katoliko, nga panahon sa bagong tugon, wala na perti ginang bakaka mga higala. Nganong bakak na, mismo sa nuwan, nga apostol nagsulti, nga ang sunod sa Biyernes balaan kaayo nga adlaw, ug ang sunod sa Biyernes Sabado na, ug matod pa sa nuwan, ang sunod sa Biyernes adlaw ning igpapahulay. Wala mingon na ang Domingo adlaw igpapahulay, ang Biyernes adlaw igpapahulay, kundili ang girekomendar o gipromote sa mga apostolis nga adlaw igpapahulay mao ang adlaw Sabado, mga kaigsoon. Kana lig-on na nga ebidensya. Nahitabo lang nga ang sa atong pagmata Domingo na ang atong namatan. Nganong Domingo naman? Kay gibalhin man gud, gipulihan man. Gipulihan ang adlaw Sabado ngadto sa Domingo nga adlaw sa pagsimba ug adlaw sa pagpahulay. Unsang tuiga 321 AD, kisa nagpuli, kisa responsable si emperor Constantine the Great nga mao'y emperor sa Roma. Muna klaro mga kaisunan. Nga kung wala pa'y Iglesia Katolika, kung wala pa'y Romano Katoliko, why Domingo ron? Mauna nga ang tanang Dominguista, mabaptis man ka, mapilipinista man ka, ma-Church of Christ man ka, ma-Iglesia ni Cristo man ka, sag-unsay imong pundo karon, basta Domingo ang imong pagsimba, huna-hunaa, nga ang inyong inahan, mao ang Romano Katoliko. Kaya sila'y original anang Domingo. Mo nagiingon nga, kung sila'y original sa Domingo igsuon, kamong tanan nga mga Domingista, anak ramos Katoliko. Mga anak mos Katoliko, o Roman Katolik. Ang inyong inahan ang Roman Katolik. Ang mga anak sa Roman Katolik, mao ang tanang Domingista karon. Tungod kay ang Domingo, pagbuot na sa Romano Katoliko. Dili na pagbuot sa Ginoo. Na karon, kumusta man ang pagsimba na to? Kumusta man ang atong pagsimba sa adlaw Domingo nga hinimo og tao? Matod pa ni Kristo mga kaigsuonan. Marcos 7 versikulo 7-8. Kawang lamang ang inyong pagsimba kanako. Sanglit sa inyong pagpanudlo, inyo mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og mga tao. Na inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios o gipalabi ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Kinsa ang kasultian na si Kristo. Namatod pa ni Kristo ang pagsimpa sa adlaw Domingo, walay pulos, walay bili nako, kawang na siya. Nga naman, kaya ang tanang kasimbag Domingo may gala, gitarbahuan ang adlaw Sabado. Ang tanang nagsimbag Domingo, naglapas sa adlaw Sabado. Muna pinakaklarong istorya mga higala. Gawas pa ni ana, ang tanang Domingista nga pundo karon, mukaon na og mga mahugaw mananap, karning baboy, isdang walay himbis, uban pa diha. Kana may klaro. Ha? Talag saray Domingista karon. Talag sara nga nagsimbag Domingo nga di mukaw karning baboy. Halos kaon tanan. Na usaon pagkahimong tinuod, mga kaigsunan. Usaon pagkahimong tinuod nga ang atong founder nga si Kristo maumay nagpahulay magsabado. Unya, ang Domingo hinimo ni Constantino nga mo emperor sa Roma. Basa mag-history. Encyclopedia Americana, volume 26, page 21. Na-record yan. Nga nagsugod ang adlaw Domingo ni Constantino nga mo emperor sa Roma. Ngani, kung kamo diha mga Katolikong naminaw, palit kuno mo doktrina Kristiyana. Nakabaligya diha. Inyo ng libro o inyong libro na. Basaha diha. Ang napulo ka mga sugo.
Unsa nabutang diha? Santosa ang Domingo. Domingo na gibutang. Pero ang Biblia Sabado ang gibutang. Unya Domingo ang gibutang. Plus gipunan pa gyud. O sa gipuno. Santosa ang Domingo og pista nga iglilihi. Napay pista gipuno. Basa kuno mo Biblia igsoon. Basaha daw Exodo 20 bersikulo 8 kung naabay pistang nabutang diha. Basta kuno mo diha. Kaning ato di man sa pagpanaway, kundi pagtudlo igsoon pagpangilabot lang ba nga hibalo man kita nga kung ang atong doktrinang gisunod wala gani sa Biblia, may impierno taon. Kita maluwas diha. Dili ta maluwas kung ang atong gisunod nga pagtulon-an hinimog tao. Dili hinimog Dios. Nakaron ang pangutana. Ang napulo ka sugo gipunan. Unsa may gipuno dito? Gawas nga giusab pa, gipunan pa gyud, gikuhaan pa gyud. Kabantay mo? Kamo nga mga higalang Katoliko? Palit mog doktrina Kristiyana. Inyo nang basahon. Sa napulo ka sugo, ikaduhang sugo na diha ayaw pagbuhat og mga larawan na kinulit. Ayaw pagyukpo nila. Pero sa inyong doktrina Kristiyana, wala na siya ibutang diha. Wala na. Pero sa Biblia na Sunod. Ang nabutang sa Biblia, ang adlawng Sabado, balaanon. Pero ang nabutang sa doktrina Kristiyana nga inyong libro, ang Domingo, maunay balaanon. Gawas-an, agipunan pagyud og pista. Ang pangutana na ba napulo kasugo ang pista gibutan tula man? Una nga kamo igsoon nga naminaw nako. Susigid mo. Ayaw mo pagsalig sa mga pastor, ayaw pagsalig sa mga pare, kundi ang kaluwasan individual. Walay pare makaluwas na to, walay pastor makaluwas na to, walay asawa urbana or parente makaluwas na to, panahon sa kaluwasan taingos langit, kundi kita mismo sa itong kagalingon. Manay ingon sa Pilipos 2:12, palimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban sa kahadlok ug pagkurog. Malimbasog ta. Ay hukman ta sumala sa atong kaugalingon nga binuhatan. Dili ta hukman sumala sa buhat sa atong pangulo. Dili ta hukman sumala sa buhat sa atong asawa o sa atong bana. Dili. Hukman ta sumala sa atong kaugalingong binuhatan. Nan karon. Nasayod na mus tinuod nga ang adlawng Domingo dili sugo sa Dios. Ang adlawng Sabado may sugo sa Dios. Nasulat na sa napulo ka sugo. O kining gisulti na ko ron, pagpahibalo ninyo, dili ni siya pagbuot na ko. Pagbuot ni Ginoo para makatuman ta. Kaya kung magpabili nga di mo masayod, mo nagiingon, magmata lang tag-burning. Ani? Magmata tag-burning, nga di nang atong gituman, di mao. Mo na nga ang Ginoo nangitag paagi nga masultihan mo. O mao ni panahon na karon nga masayod ta, nga ang adlawng Sabado mo tinuod nga adlawng pahulay, adlaw sa pagsimba, dili ang Domingo. Kaya ang Domingo, hindi mo nagtao. Mga kaigsunan. Okay, Roma. Atong basaon ang Roma 16. O sa gingon din Roma 16, versikulo 25. Paingos 26. Ngadto kaniya nga arang makapalig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong ginamantala ug sa pagwali may tungod kang Kristo, nga sumala sa pagpadayag sa tinaguan na gitibigan sa ilom, sulod sa tag-as nga mga katuigan. Ada tinaguan? Tinaguan na gitibigan sa taas nga mga tuig. Unsa man ang tinaguan na? Nga kining Sabado, gipulihag Domingo. Nus aman ni gipulihi, 321 AD. Human na si Kristo tuwa na sa langit ang atong Ginoo. Wa na din. Kaya ni sakas langit atong Ginoo 31 AD. Unya pagka 321 AD gibalhin gipulihan. Mo na nga sa atong pagmata mingon nita nga unsay namat-an may pagkamata. Tungod kay pagmata sa atong mga lulo ug lula ang namat-an nila Domingo naman
Gitundo po na to Domingo na po. Na karon ang Ginoo nangitag paagi nga may bawot. Ngano man niya? Versikulo 26. Unsa may tuyo nga ipahibalo ni? Apan karon gipadayag na pinaagis mga sinulat. Gisultian na ta. Nga pinaagis mga sinulat nga ang Domingo hinimog tao pagbuot ni Constantino nga may impero sa Roma, ang Sabado mo'y tinuod. Unsa may rason? Gibutyag na sa tanang kanasuran sumala sa gibutan sa Dios. Abot pasabot nga sa pagsulti sa tinuod nga ang Sabado mo'y tinuod dili ang Domingo. Kaya Domingo hinimo lang magtao dili ni pagbuot sa timbangan. Dili pagbuot ni Lipinya may gala. Kundi pagbuot ni Ginoo nga masayod ta. Nga mauni tinuod. Nga naman niya. O sa may resulta. Aron sa pagbando kanila ngadto sa pagkamasinugtanon sa pagtuo. Para mahibaw din so para mamanduan ta sa pagsugot sa balaod. Dabi di ta masayon. Sabi ta po. Kung dili ka mahibaw nga ang Domingo hinimo og tao, ni ay Sabadong tinuod. Gibutyag ni para ang tao masayod. Para ang tao makahimo sa pagsunod sa sugos Ginoo. Mo nang gibutyag na siya. Para mahibaw ta. Og dili ni pagbuot nako. Kung dili pagbuot ni Ginoo. Og dapat malipay ta migala. Para magyapon sa una. Sa una Katoliko magyapon ko. Pero sa dihang nabasa na ko ang Biblia magisunan. Wala ko magdugay. Nibalhin ko sa Adventista. Gibiyaan ako ang Roman Catholic, ngutan na mong ano. Kaya nakita nako nga sa pundok sa Romano Katoliko. Bisyo diri, bisyo dito. Why pagtagad? Sugal diri, bisyo tanang kahilayan gisudlan. Di matabang buwang, sugal, disko, tanan. Naa sa pundok sa Katoliko. Sa Roman Katolik. Unya mo claim ta nga tinuod nga pundok. Mahigal. Dili pwede nga mo claim ta. Nga kami ang gitukod ni Kristo ang Roman Katolik samtang nagtudlo. Nga bisyo, sugal, tanan, kahilayan, disko, tanan. Wala. Gibalhin pang balaod, magkaisunan. Mao nga ang Ginoo naghatag nato og pamaagi. Nga masayod ta. Nga ang Dios gusto nga akitang tanan maluwas pero kapilion na maguta. Deuteronomio 30:19. Gisampit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi batok kanimo ning adlaw. Nga sa inyong atubangan gibutang ang panalangin ug ang kinabuhi ug ang kamatayon. Ang tunglo ug panalangin pero ingos Kristo ingon ang Ginoo, pili abaya ang kinabuhi. Musugot sa dili. Ang atong padulngan mao ang atong desisyon. Kung musipyat ang atong desisyon, sipyat ang atong padulngan. Pero kung insakto ang atong desisyon, sakto ang atong padulngan. Busa mahigala mag-isunan. Alang sa naminaw karon, panamay mga pangutana, text lang sa numero 0906-8865-721. O galang usab sa atong mga viewers, ayaw mo kalimot sa mag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Timbangan sa Katarungan para updated mo sa itong video o kaya mo kalimot sa pagpindot sa notification bell aron sab nga kamo diha nga nagsunod ining atong programa sa Timbangan sa Katarungan di mo mabihayin sa ato usab nga mga informasyon. Nagasalamat og maayong hapon og sa atong pagtapos mag-amputa. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit. Salamat Ginoo sa kamatuoran nga among nasayran karon. Nga adunay adlaw nga pahulay nga imong sugo alang kanamo. Imong gisulti Ginoo o kami nahibalo nga ang adlaw Sabado mo'y tinuod o ang adlaw Domingo mo'y pagbuot sa tao. Apan amahan kami naglaom na kining kamatuoran nga among nahibalan amo ning matipigan sa among kasing-kasing o mahimo kini Ginoo nga makatabang namo sa pagpangandam sa among kaugalingon sa imong duol nga pagbalik. Amo kini gisalig madawat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga among manluluwas. Bueno, sa ngalan, sa Timbangan, sa Katarungan na kuming kaninyo, nga ang pagbutyag sa kamatuoran matod sa kaluwasan, apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Nagasalamat may hapon, God bless, bye-bye. Bersikulo lang, walang personalan.
Igsoon, kumusta ka? Nining panahon na namalandong ka ba? Ning kalibutan na ang mga ilhanan diya sa kalangitan nagpamatud sa pagbalik niya. Karon ng adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhita walay siguro, apan diha kay Jesucristo sigurado. Dito sa langit, kalimay maangkon ko, ug wala na'y luha mo agad sa mata ko. Lunlun bulawan ang paglaktan ko, igsuon ko. Langit ang hinungdan sa akong pagbago, kay dili ko buot impyernong